Hello mga karadyo! Ani anasad ang atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. ug karong mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon panugon. Tanawan niyo si Babaw. Hala! Uy, attorney! Kadako nga ng bayis, ibabaw sa bungtod, good! Mao ka na ang Villa Corazon. Why mo ito ng baya, attorney? May bawaro niya na ninyo. Uy, pagtarong di, attorney, uy. Ah, diyan na kita. La, kadako anang bahaya. Welcome sa Villa Corazon. Uy, Ay, kami nga yung lapita. kami nga ba yung pita, uy? Dali lang ka mo. Gusto gyud ang oras to pagabot. Sige, sunod ko muna ako. Kulbaan man ko. Gikulbaan ka? Pauli, kundiin ka gikan. Ngayon ang hinuon ko, mapauli, yun. Ikay pauli, kay murag init imong buot na ako. Long. Maayong pag-abot ninyong tanan. La, Naunsa man ang naong ni mo, ma'am. uy, wag yung batasan mo tana, uy. Nadisgrasya sa unang panahon. Mao nasunog ang akong naong paingon sa kuliog. Sorry nga, nakapangutan ako, ha? Ikaw bang asawa ni Don Faustino? Dili. Oh. Ako ang mayordoma din sa Villa Corazon. Siya si Madam Lily. O siya ang bahala nga muhatod ninyo sa inyong tagsa-tagsa ka kwarto. May baon ko si Don Faustino nga may abot na ka mo. Dali. Sunod na muna ako. Dadang inyong mga bagahe. Kayo ay sulugoon karon din. Ako nagibitbit ang akong bag. Sunod mo na ako. Mauni ang mamahimo ni mong kwarto. Wow! Ako ni? Thank you. Ungdi ang imong yawi, Wilma. Thank you, Madam Lily. Ang paniod to andam na. Unto palas 12 sa udto. Ang dili makatungas paniod to adto na mukaon sa gabi. Oh, ha? Copy, madam. So, dili mahimo maglangay-langay. Ang malangay, why kan anay. Okay, Madam. Che. Kamong tulo ang manag-iya ang tulo ka kwarto. Uy, magsunod na, Demi? Kitsa may gusto mo sikit o kwarto ni Wilma. Kay ako, dili ko. Ako na. Di ang imong yawi, Jewel. Salamat. Yes. Kailan daw si Eric ang magpilis doha ka nahabiling kwarto. Ikipili ko na. Ikaw li tapad sa kwarto ni Joel. Ako na lang sa sunod nga kwarto. Sige. Yang inyong mga yawi. Thank you, Madam Al. Muna na ko ni mo, Ila. Okay, Madam. Asban ko, salamat sa imong paghatod na mo din ha. Ayaw na, Ela. Unsa man na, Madam? Pahimangno lang, Ila. Unsa man na, Madam Lily? Bisag unsay imong mabati panahon sa kagabion. Ayaw kinig tagda. Ayaw kinig susiha. Ha? Nakasabot ka ba, Ela? Pero, unsa mang... Pahuway na. Ano ka?
Ikaw sa mga magsaba-saba pa naman sa kagapion. Kuyawan sa ting Madam Lily, uy. Uy. Naapa mo di ko sa kakwarto tapat sa kong kwarto. Kinsa man kayo nagpuyo, diha? Ay! Hala! May naglago po sa sunod ng kwarto. Ang akong cellphone. Hello, guys! Biaragi ko sa Villa Corazon, guys. Unya, gipangatagan ni mga kwarto. O kang ako, morning niya sa kong loyo. Pero, may tapad kong kwarto, guys. Wa ko kay ba kung kinsa ang nag-okupara. Pero abi ninyo, may napati kong lagubo sa sud, guys. Ay! Oh! Naanasam! Hala, uy! Guys! Guys, nga naman na! Nami naglagubo sa sud! Atong susihon, guys, ha? Kung unsa yun naglagubo diha sa sud. Ni ano ta sa sunod sa pultahan sa may naglagubo sa sud, guys? Ang pangutana, tao ba na diha ang naa sa sud? Pagga ng imong cellphone, Ella. Ay, uy! Ayaw pag video-video din sa Villa Corazon. Ha? Ambi na imong cellphone. Madam, ayun lang, madam. Mamani-contact na ko sa akong mama. Dili mo na mahimong kontakon ang imong inahan, Ella. Ha? Ambi na imong cellphone. Ambi! Ay, madam! Ayaw! Ako yung buhipos ini. Unya mo na kini makuha gikan ako kung may order na ni Don Faustino nga makapauli mo sa inyo. Pero, madam, may nabati kong lagubo di sa sud. Way nag-okupar anang maong kwarto. Busa posibleng iring ang naglagubo diha sa sud. Hala, no? Dago ding iring din, kay kusog man ang lagubo. Hello, Palosyo? Kumusta ang imong biyahe ya, Eric? Kuan pa. Niyan ako sa Villa Corazon. Uy, nagkita na mo sa nagpadal yung magsuwat. Oo pa. Nagkita namin ni Atty. Felipe Aclo. Pero, wa pa may magkakita og ni Don Faustino. Eric, pag-amping diha, anak. Enjoy ang imong pag-anha. Kalimti ang tanan imong problema. Mayon ta pa. Kung ako ning malimtan. I-focus sa mga pangitabo diha ang imong nahuna. Kumusta na siya pa? Ay na siya gisgote pa. Ay na siya gununa. Ang babaeng maluibod dili angay hatagon og panahon sa pagunahuna, Eric. Pero pa, Ayaw pagpakabuang do. Pangitsaglaing babae diya sa dapit nga imong giana. Sige na. Focus lang diha og pag-amping, ha? oo pa. Bye, Dong. Bye pa. Makahimo ka ako sa pagkikalimot niya. May nanuktok na sa pultahan. Maayo gani kinakailis na ko. Ready ka na bang matubang kang Don Faustino? Andam na, attorney. Maayo. Okay. Sunod ako. Sila si Wilma di ay. Tuwara sila sa sala. Kalapad ining ilang sala. Sus, musugot gid ko kung ako ang binlan ining maong Villa. Masa kay bation nimo kung ako ang binlan ini o dili ikaw? Well, mag-goal ko. Pero nahibaw ko nga dili sad gamay ang ako madawat gikan ni Don Faustino. Eric, ikaw. Unsa ba kay problema nimo? Ayan kong tagdawil ma. Matagal gyud ka namong Eric. Kay ikaw ra hilom mo na tong upat. Dili mo nagsama ang tao. Klaro kay nga may problema ka. Rek, kamao baya kung muhupay og problema ninyo mga lalaki. Pasagdil lagi ko ninyo. Ay, dili lagi mahimong ibaliwa ka. Kay gawas nga gwapo ka, nagkinahanglan sad kag mulingaw nimo, di ba? Ayaw pagsabot ako, Wilma. Oh, Hindi ka gusto nga ako, di ka gitukmod. oh. Suwayag tukmod. Please, pahawa di sa akong paa. Og dili day. Pahawa! Ay, oh my God. Unsa man ka? Nganong gitukmod man ko nimo? Unsa man ka, Eric? Bayot ka? Runga ka na ninyo. Um,
Agay, uy. Ala, Wilma. Dagan mang lingkuranan. Ngano na makasasahog? Ah, buiset. Paglingkod na mong tanan. Kaya nagpaingon na din si Don Faustino. Ah. Mauna si Don Faustino? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!